RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahangilan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Emily, single ug wa pay anak, taga Pagadian City, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Saan niya aning adobot Ay, pagkabuutan siya sa akong amiga, uy. Buutan nga pagkaanak. Paborito mong guning mama ning adobo day, uy. May na lang, panagsaan na to palit ba? Di man sad maayo nga, sigihon. Maog yun. Unya, kumusta naman? Wag ya po'y paramdam ang imuhang igsuon niya. Na, wa day, uy. Paita bitaw. Marag yung wa sila pagbati ni mama do. Katuganing nasakit akong mama. Ako silang gitawgan para pagpahibaw. Wa man lang yun gani makahun-ahon nagtunol bisag gamay para sa tambal ni mama. Ay, kafaet. Lagi mga anak yun, anak day, uy. Basta bitaw ati manuno na kaayo ang mga ginikanan, kitiguang na, wa nagyoy paki. Malagi, uy. Iampo na lang nako sila nga unta. Makahun-ahon na sila. Bisan pagduaw naman lang ni mama, god. Grabe. Sukad silang maminyo, no? Maihap lagi ang mga adlaw nga may bisita silang mama. May gani kay wa ka maliwat nila, day. Na, luuya kas mama ni mo noon pananglit. Na, di yun na mahitabo, day. Kung maminyo man gani ko, ako yun gihapong kuyugon si mama. Ano na ako mo atiman niya? Ay, maugid, day. Sakto, yun tayo ka. Ay, kalami, ane. Salamat kaayo, ininak. Way sapayan, maoy. Kay bao baya kong ganahan kay kaana. Giapila na lang sad nakog sapaw aron mo ganang imong kaon. Salamat kaayo, nak. Unya ma, kumusta man ka dinhi ganiha? Ay, okay ra. Nang limpyo ko, unya ako sang gibrasan ang CR ganina. Mama ba? Gingnan na baya ta ka ha nga di ka manglimpyo sa CR kay dangog. Ay, naunsa ka ba, uy, Emily? Kaya pa nako, day. Tiguang na lang gid kaayo ang imong tan-aw nako sa. Di man good na balaka lang pa nimo. Ay, naghuna-huna. Okay ra ko. Lagsik pa ning inani mo. Sige na, manghaon na ta.
Asa man ka? Moadto kog Manila, ma. Naami si Binar dito for 3 days. Pero ayaw ka bala ka. Na ako'y bayran para maoy mo bantay nimo samtang wa ko. Ha? Oh, ayaw na lang, oy. Kaya rin ako nga ako rin din, he. Mag-usik-usik lang yun ka sa imong ibayad. Ay, dili mo, uy. Ay, nagunaw na ah. Ang gusto na ko masiguro, nga naa kay kauban din samtang wa ko. Nala, sige, God. Ikay bahala, nak. Mag-amping ka din samtang wa ko, ha? Oo, nak. O ikaw po da, pag-amping dito, ha? Salamat, ma. Si Manday, duka na day. Uy, day, uy. Wabiyate tarong tog. Nya, pag-abot na to din his hotel, igo ratang nipahimutang sa tumagamit. Unya, na breakfast. Pagkahuman, itso na tayong tagsiminar. Ay, maulagi, uy. Mayon pa kadiut ranong para makapahuway na ta. Nilamin na juga ihigda sa tong rumba. Ay, bakit? Salamat makahigda na gitaon tatay. Ay, lagi, uy. Pero, una ko matog. Manawag una ko sa akong gipabantay ni mama. Mangumusta ko. Sige, day. Hello, ate. Oh, day, kumusta man mo diha? Ay, okay ra, te. Magkikistart ang mama ni mo, te. Oh, day, palihog ko, pi. Hello, nak. Ma, musta man ka diha? Ay, niya, okay ra. Padung na kong matog kay nakapanihapon naman, me. May noin, ma. Padong nasag may matog din hi kay papagyud mi makapahuway sa kasamong pag-abot din hi ganihang buntag. Mao ba? Ay, noon. Nala, sige. Pahuway na lang mo diha. Oh, ma. Good night, ma. Good night, anak. Salamat. Last day na cute nato karon ug makapauli na ta ugma. Maugid. Oh, ay. Hello? Hello, te. Si mama ni mo kung ginadi ni sa ospital. Ha? Ano oy? Nabuno lang yung usa si ate. Unsa? Ginoo ko. Lain kayo nga akong gipati nga nakadungog sa maong balita nga nabunal si mama sa banyo. Ilabi pa kay wa ko sa iyang kiliran ni atong panahon niya. Wagit ko mahimot ang ato. Lami kang ilupad ditso pauli ug mo diretso dayon sa ospital. Mao to, paglanding gyud dayon sa akong gisakyang eroplano, may diretso dayon ko sa ospital ug wa na mo uli sa amo. Unya, Na-stroke ang imong mama tungod sa pagkabunal siyang o. Taas siyang BP ug nakumato siya. Ginoo ko. Unsa, Dok? Kinahanglan una siyang stay dinhi aron mamonitor nato iyang kahimtang. Sige, Dok. Buhat ang tanan aron ma-save ang akong mama, Dok. Ginoo ko. Ayaw intaon pasagdi ang akong inahan, maluoy ka.
gid ta, day. Nga makamat nga na dayon si mama nimo. Ay lang gud papakawa sa paglaom good. Uy, day. Salamat sa baha. Nga naa ka nga akong maduulan rong panahon na. Ay, way kaso, uy. Bayari na lang gud niya ako kung maka-extra na kapuhon. Salamat gid kay day. Glad nga conscious na sa mama nimo. Pwede na nimo siyang iuli. Ay, salamat taon, Dok. Uy. Pero, sorry to tell you nga paralyzed ang imong mama. Oh. Dili siya makalihok. Unsa, Dok? Kinuo ko. Ay, sige na, ma. Nga na, be. Pasensya na kanak. Nakahasol yun ko nimo. Mama, uy, pagsuti anak ko. Hinahan man ta ka. At man nun tagit ka. Kung dili pa unta ko gahi og dili unta ni mahitabo. Ay, good pag-ingon anak ko. Paningkamot hinuon nga maayo ka. Ni arak ko, ma. Dili ta kapasagdan. Salamat. Salamat, nak. Mao ni problema, kay hangtod karon, paralyzed kahapon ang akong inahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga na-paralyze man ang akong mama? Tungod kaha sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na cute? Ikaduhang pangutana, madaha kaha kung ako siyang ipa-physical therapy? Okay ra ba kaha sa iyang pangidaron karon nga say sinta naman ang akong inahan? Ikatulo nga pangutana, normal ba nga mag-ulang akong mama og perming mahadlok? Kay doon naman ko'y higayon nga mukalit lang siya og hilak? Tungod ka ni sa iyang nahiaguman? O tungod lang ni sa iyang pangidaron? Ikaupat og katapusan, unsa man nga mga pagkaon na angay para sa akong inahan nga na-paralyze? Makabalik pa ka siya sa normal nga kinabuhi? Unsaon sa paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, dili man gyud siya makabarog. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, kay usama na ako ka psychiatrist, o mga problema sa ginadling drugas, kay usama na ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat, suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Masbanya Boulevard, Cebu City. Mga legal ng mga problema, ato ni Ilin Batahan na mong tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga simple living reduces stress. Simple living lang ta. Ang atong kwarta o sa kalibor diha ra pod. 10 mil, diha pod. 20 mil, o 500 ra, diha ra imong lifestyle. Di kay monobra. O ang imong makaya multi-cabra, okay ra na. Makaabot ra magyapon kasi mga tuan. O makapalit kag Rolls Royce, na naipakapin nga payong, okay ra pod. Kapalit kag helicopter na, depende sa imong bulsa. Simple living. Mo na ibasabot og simple living. You live within your means. Di kay manubra. Ang atong magtatampo karong adlaw si Emily, single, taga Pagadian City. May tungod ni sa iyang mama, no? Ang Pagadian City, musta mga Sinisa family dahil sa Pagadian, mga taga Mulabi sa Buanga del Sur.
mga lumapas, abelia, blancia, mga glipa, muna yung akong mahinumduman mga apelyido ha, mga go, musta na ba akong kumpare, Undo go, o si Fe go, diya sa Fe Suwan go, diya sa Mulabi, no, o si Undo go, da sa Leroy, o sana, sa nang lugar sa Michelle, da sa Leroy ba ng lungsod da, sa Buanga del Norte, ha, Doktora na si sa Villarias, no, diya, o si Lloyd Bistil, ayuha pag-drive ng imong motosiklo, Lloyd. Okay, so going back to our center, si Emily, taga Pagadian City. Sweet to kayo ng Pagadian City. Kaya kung balikon, lugay kayo kung nagdoktor diya sa Mulabi. Diha may magsuluyan sa Pagadian City. No? Balukon ng inyong dalan diha, gikas pantalan, paingon sa ibabaw, sa kaon kayo. Diha may mangita, may dagsing along sa una. Lugay na itong panahon. Musta naman ang Padap Road, may out na na-maintain ninyo, no? O, mga oligaryo, pamilya sa Bonifacio, mayong pagpaminaw. Una pangutana ni Emily, unsa may hinungdan nga na-paralyze ang akong mama, tungod ka sa iyang pagkabunal, may posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na yun ni? Well, kung na-paralyze good, posible dako-dakong ugat ang na-involved. So, I do not know what extent naman ang mga work-up nga ginahimo sa imong mama o nakita ba ni siya usak ka orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon yun ang makatubag aning mga pangutanahag yun, no? Kay pagdepende po na silang findings, no? Kay kinimagong atong tiil na aning mga nerve supply o grabe sa extent ang damage, mao po na nga maka-cause og mobility problem. Especially kung dili will nourish ang sa pasyente, kulang sa mga vitamina, makapahimsog like mga B-complex, makapahimsog sa mga nerve supply. Okay? Sunod yung pangutana, madala ka kung ako siyang ipa-physical therapy, okay ra ba siyang pangidaron, karon nga 60 na akong inahan? Okay ra ng 60, ito na tigulang. Kaya akong nabasahan nga libro, old age starts at 80. Pero naabitaw, 60, 70, 80, young old, middle old, old. 60 senior citizen, pwede pa. Naamatay mga weights diya, mga physical therapist, mga expert, mo guide para nga usamang good sa hinungdan nga maka-restore back sa strength sa muscle is exercise. Pwede rin na siya. Sunod nga concern, normal ba mag-uol akong normal ba nga mag-uol akong mama ug perming mahadlok? Doon naman good gayon nga mukalit lang siya hilak ron tungod ka ni sa iyang nahiaguman o tungod lang ni sa iyang pangidaron. Both. Kanang 60 very much functional pa man. Di pa ginatigulang good, no? Di mo nang i-reinforce ang psychological make-up strength sa imong mama tingay sa pag-talk to her more often. Ask about what man nakapawuri sa iya para nga ma-address, makapagawas. Di kayo magsigil lang po siya ginuktok. Di lang po ninyo istoryahon. Istoryahan ninyo yung mama as often as possible para nga na siya masiran sa whatever problem mga naada sa iyang hunahuna. Unsa man na yung pagkaon nga ngayon para sa akong inahan nga na-paralyze. Makabalik pa ka siya sa normal na kinabuhi. Unsaon mong paglikay sa akong mama nga magka-bed sores na dili man good siya kabarug. Kung balikon, ipakita niyo sa ka-orthopedic surgeon. Paglikay sa bed sores, kinanglan bali-balihon ni siya o every 2 hours. Muna usa sa mga pamagi sa mga bedridden patient nga di magka-bed sores. O kaya limpiado yun. Mawada ang kanang urine nga ma-spill out o hugaw nga ma-spill out kay manay hinungdan sa bed sores. Kinirabang bed sores labi nagtutaas po ang blood sugar, lugay po ni siya maayo. So as much as possible, di kaya na ito maka-bed sores kay complicate na ang problema. Infected niya, lugay ni siyang mayuhon. So kung bedridden ang imong mama, ipabali-bali gud siya every 2 hours. Turn out na kay nakutlo nga tulunan, no? Si Emily, dahil sa Pagadian, no? Musta naman mga taga-Pagadian, dahil mga tupaingon sa Kabasalan, kalimot ko apelido ni Julius, kagadiha, kauban ko sa Tacloban sa una, Aminyo og mga Singson, ha? Okay, once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much, makananayan ang pagpamina sa itong mga arrangement program.
kasi katag-rating din sa tong lugar. So, from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaremen. Daghang salamat o maayong adlaw.